In today's motovlog, we will traverse the island of Cebu from southeastern Alcoy to southwestern Alegria, passing Cebu's Nugas Forest Reserve. Around 2014 or 2015, Alcoy to Alegria Road was narrow and muddy and almost impossible to drive even on motorcycles. Finally reaching the beautiful municipality of Alcoy. Alright, so dirita mo right turn. Nakusod sa tamburong kanibang culvert. Ganyan nakusog ang uwan. Kunya, nagpasilang ko dire. Awa, gawas na kayo, init na. Oh. Makita ninyong dagat. Nakadas ubos ang poblasyon Alcoy. Then kaningadaan mga igsoon padong nanig Nugas. O gini kinabuhi sa vlogger, motovlogger. Right. Ni hunong ng taligsik. Hopefully karon taon-taon mo init na ni. Kay wa para ba yugo kasugod sa kuang vlog. Woohoo! What a life. But you know, kining part kini sa motovlogging mga igsoon nga while naakasdaan doon na kayo mga higayon nga maabtan gas uwan. Woohoo! Today, we will take this route and see for ourselves the condition of the road and of course enjoy the mountain sceneries of southern Cebu. By the way mga igsoon, kini nga dalan usa kini ka access road gikan sa poblasyon Alcoy ug padung kini sa Nugas and then largo lahos ngadto sa dapit sa kanang dunay PTT nga gasolinahan sa Alegria kanang nay Taytayan. Then kasamtangan mga igsoon no, ila na kining gi-widen mo kini siyang existing concrete road and then kini gi-widen na ni sa DPWH. Then napita may igsoon lahi ang klima mura kag naa sa bagyo. Dagko kayo, tambok kayo nga mga ratan.
Mao na siya iratan mga igsoon, mura og palmira apan mukatay siya. Doon na kayo tubig. And then doon na kayo pan gikan sa Jules. Moya kong bawnon. By the way, mga igsoon, doon na dito sa Nugas. Dol! Tawad sa mga kuhan rin, mga bugoy rin. Oh. Napay vape. O sa'yo vape niya ba, Dol? Sa'yo vape na plaba? Okay, snack na, Dol. Doon na tayo mga idol rin sa kuhan, no? Mga taga Nugas. Gaan itong sticker. Dol, singalan niya ba, Dol? James. Ito, Dol. Michael. Michael Jordan o si LeBron James. Ano lo, tagsa mo, Dol. Ya, napay dagko, Dol. Oh. Alright. Salamat ya, salamat. Oh. Cheese bread. Sa imada nga na munggo. Importante kayo nga biyahe ka dark snack kaya labi na nga nani nga bukid-bukid usay wa kay makitaan nga kuan mga tindahan. Daghang ratan diri kaniadto mga igsoon, ho. So kini padong og Nugas nya kini mga igsoon padong nagmantalungon sa Dalagit do sa sentro gyud sa Mantalungon diyo. Alright, kani diyang gadalan mga igsoon kung diretsohon nimo ni doon ay daan ani padong Bulhoon. Doon na po'y daan ani nga padong og Alegria. So daghan iglutsanan. So atong nalabyan mo to'y padong og Dalagit. Bata karong adlaw mga igsoon ang atuang destinasyon ang lungsod sa Alegria.
Dutas Kamaisan, no? Tambok kayo. Padayon ta. By the way, naana dito sa sentro, Barangay Nugas, Alcoy. So, agit adres merkado nila kadali. So sakat na dere. Lah. Bos, pidim saka bos. Bos, mabuntag. Pidim saka. Halo. Si Bono 123 sa YouTube nih. Si Bono 123. Donay mag-giving. Bos karon dagdag karon mo. Sorry na nih. Udah nih. Siap. Prano nih. Bulto. Ya dadon sa sunod. Magiti nih. Aduh magiti nih. Pero inyo nih tanong. Kinong pa ninyo. Udah po aksal lo. Talong. Ato na sa daily ha. Oh, dakong taon mo. Sa daily. Bos. Nani sa konbot na sa YouTube. Oh, YouTube ni o nya Facebook. Main. Sorry ta do na sila Bos nga sticker bos eh. May sticker. Oh na, mga takoron. Do na iko ano kanang repolyo. Unsa kay ni boss sili espada. Bos. Oh. Ayaw ako na. Hello guys. Dol. Kani dol gikan mo ni sa sa baul. Ya dire palito na dire. Ya mau na mga igsoon no. Kani ready na ni ma'am padung sa sunod. Sa tabuno. Adi na ni ka laos o carbon. Live o carbon. So mga igsoon mao po ni siya diri sa Mantalungon. Dunay daghang mga utanon. Ma'am karong adlaw daghan ang supply o igo-igo ra ni. Igo-igo ra no. Di kayo daghan no. Okay. Sayos buntag boss ang daghan ni boss. Mga unsang oras sa sugod diri? 5. Alas 5 na. Na po yung mga comprador. Stress. Okay. So maski nukadlawon day dunay daghang tao diri. Pamalit. Ato ning istoryahon ni mga Andrea Angel. Hi ma'am, may buntag. Kamu may komisyoner diri. Unsa ni diri ma'am kanang ari timbangon? Diri tibaw na mga mission ra ba? Sa kuan ni Silvi sa barangay ni. Dire ang sa barangay. So timbangon diha nya naay komisyon ang Diri sa lungsod ni para sa lungsod ni. Sa lungsod ni. Okay. Dosa na Oo. tanong. May mga karos no. Kana may biyador. Asa may behedor diri? Kani? Asa sila duha? Mga comprador ni sila. Kasi do boss. Kasi do. Mga taga-asa ni sila boss. Para ni bakol boss. Ilang biyahe? Sa mga lungsod-lungsod. So ilang ibiyahe sila ma'am. Singahan niyo ma'am? Biyak. Si Mayapi. Si Mampi. Iyang ibiyahe padung sa mga lain-laing lungsod. No. Bayo-bayang tao diri murag mahurot atong sticker diri. Sige ra. Ato ya po ning ipangatag. Okay, boss. Ano boss? Sticker na tamay sticker. Tara ba na doon sa okay, kamera undang. Tara pigo na. Walang sticker eh. Okay boss. Si Juan 1 2 3 Gawins. Sticker na. Gawins. Sticker. Ano sa kuwan? Ano Facebook boss? Sa YouTube o Facebook. 1 2 3 mo dali. Juan na. Si Juan 1 2 3. Gawins.
Alright, so karon biyahe na ta. Laos na ta og Alegria. Alright. Wow. Kamaisan. Kamaisan. Punya si babaw lasang. Hindutan no. Nadi ako ang gahagdan nga kamaisan as babaw. Alright, let's go. Wow. Indot yang bahay. Entering Barangay Lepanto, Municipality of Alegria. Iya. Wow. Indutas dahan eh. Dunay sa pada sa boss akong kanaogon, tanawon ako, dunay daghang mga kuan, dunay daghang mga plantation sa sibuyas dahonan. Itong tanawon. Kanina dunay motor nga nitangas dire. Pana mahadlok ko mo kanaog kay wa pa man ko makaagi dire sukad. Mas maayos ang lakawon ra ginato. Aron nga paniguro. Araw. Pagkakayog. Plantation sa sibuyas dahon. Hawa po na oh. Wow. Kini siya mga igsoon, pikas-pikas siya diri. Nya aris pikas. Okay, kada akong helmet lisod ko. O ari pos pikas oh. Ambot ang kinsa ning baol diri. Tanawon. Doon ay sapa diri. Kuryoso ko aning sapa diri, nindot kita tanawon. Adto sa babaw. Wow. Aray. Oh. Wah. Tinaw kay nga sapa. Awa. Padungad to. Atong tanawon spikas. Wow. Sus. Awa. Mahimong kaliguan. Awa. Luag pa na dito. Tara, balik na sa taas. Nindot yun kay ang baol kong dool og kuan sapa kay di na ka magproblema sa imong patubig. Wow. Oh. Doon na repolyo niya.
Si patrabaho dere. Slide kaya akong ligid. Iti ko. Oh wow, may astubod. Mo din dito Sunsea Mountain Resort. Ay, simento na gyud. Taas-taas po tong lapok eh. Slide kayo. Kuy naa pa. Nagani kayo init karon kay kung nag-uwan pa na eh. Sigurado gining slide ko ani. Oh. Pilit ra ba jud kaayo? Wow. Makita na natong dagat sa Alegria oh. Dunay falls diha kanang gitawag nila Kalaha Falls. Diha pa dong sentro sa Alegria. So agyo na to dire. Basig dool ra. Wa pa mo ko kaana diha. But ingon nila dunay falls diha. Kalaha Falls. Ay. Muna gi-abandon nga drilling. Oo. Nagay maraglana. So siguro doon nagi siguro oil reserve das ilawom. Nay falls dire ay. Munang gitawag nila nga Kalaha Falls. Tuon. Bye, sido taga dire. Kamerang duha dire. Woo! Right. Higot ta. Pwede na basa ni Juan? Ha? Pwede na basa? Ang? Oh, pwede na. Dot kayo. Kani dire mga Exxon. Doon na daw dias babaw. Oo. Napa daw pool dia. Ya lom. Apan mo saka ka dire. Di ra ko. Kay basin nang mabunal ta. Ari ra ko dire. Oh.
Alami ah. Huh. Awa. Gamay ra kay nga falls ana oh. Ana. To. And then ang tubod niya was babaw. Oh. Taas pa kayo no. Daghan nag-isda oh. Ha? Ano man? Ligo! Kanina, sobra kainit ang akong lawas karon. Ay, kalami. Bugnaw kayo, mga igsoon. Kanina nga tubig, asa ni gawas? Kawasan. So, padong lo ni kawasan, sumpay yapon ni kawasan. Oh, wow. Oh, ambak ka. Si Dom mo na ako amigo dito sa Alegria. Pohon balik na ko dito. Ikaw ang pagkitaon ha. Naitindahan dia may snack kan? Ada. Palit taron snack ta. Ha? Okay sa diri no. May diri kay way tao. Pero ingon nga do na daghang mga foreigner mari diri, no? Daghang mga turista. All right. Balik tagsaka. Okay. Oh, wow. Woohoo! Alright, we're already here in Poblacion Alegria. Dari aning dunay PTT nga kasulinahan ano. So karon adto ta sa simbahan. Kaya ang parish priest dia si Father Gutierrez. Akong atuon, akong ihimamat si Father Jun Gutierrez. Si Father Jun Gutierrez yan po ang Pura Maroko. Saan siya, Ron? Tuwa sa eskwelahan, sir. Tuwa sa eskwelahan? Kumpisal sa mga gan. Kakumpisal. Okay. Adi na. Bitaw. Oh, pero amigo mo? Kailan mo? Oo, diya mabuti ko mo sa. Pakita gini mo siya ing nga diri si Gawin, si Cebuano 123. Katong
vlogger bitaw nga si Buano 123. Oo. Oh, ina nga diri kay gusto ta ko mahimamat niya apan pista man gahapon no. Pista. Oo, Tawari so, so, pista ni sir. Busy. Oh, kay doon na po ko'y lakaw. Kining sige lang. At least nangyari ko diri. Oo. Oh, sayang wa mi maghimamat ni Father John. Kawin. Oh. Kawin 1 2 3. Oo, gawin kaniyo. Kaniyo. Ay dito lang sir. Atuan lang to si Buano. Atuan to sekretary sir. Si Buano 123. At tagaan ako sa sticker. Sayang wa may magkahimamat Father John. Oo, husband. Oh, ingay siya nga. Diri gid si gawin kay kitaon ta nako siya. Wala di kay idea sir nga ang muang piyesta 1 o 2. Nakalimot jud ko kay nabisi pud ko kay Dagon kay sila dili pag sa dos. Ah, Mga mga- riders. mga riders na tayo. Oo. okay. Sige. At least sige, at least ina, guys na ko ni kuan, Father John. Okay. sir. Sige ma'am, thank you. Okay. Alright, sayang kayo nga wa mi magkahimamat yun ni Father John Gutierrez. Father, kung nakakita ka ni, if you're watching this vlog right now, kanang gani yun ako pasilo ako nga wa jud ko maka ani sa pipila ka bulan kita ko na busy pud ko. Apan naningkamot jud ko Padre nga makaabot ko diri sa Alegria. Karon na ako apan tuwa po ka naglakaw po ka doon na po siguro kay mga lakaw. Shout out to Mr. Roland and Gleniel Nieves of A. Lopez, Labangon, Cebu City. Amping kanunay, sir. Also to Pinor family, big shout out to you of Upper Inayawan, Mario and Elsa, Marlson, Elson, Vince, Jason, Jana, Mariel. Much love and respect sa inyong tanan. To Miss Maribel Edison nga tuwa sa Karachi, Pakistan. Shout out sa imuha ma'am nga taga Mabolo, Cebu City. Blessings to all of you diha sa Karachi, Pakistan, sa tanang mga bistak ug mga Pinoy nga naa diha. Shout out also to Hiben Hadormio from Toong, Cebu City. Pohon tangas ko diha sa Toong. And a doble family shout out also ilabi na kang Rex Anthony Doble, Carmen Laroga, cheers to you also. Shout out sa inyo ang diha. Amping kanunay mga igsoon. Dinakdakan no sa Dubai Beach Resort and Resto Bar. First bite na ako, sir. Mr. Berting Isjoka, thank you so much.